patay na. Wala maningilay. Paita, naulit na jud ko aning utangan ni pero tinagyong dakua. Wala naman jud ni katuig nga. Grabe. Sige nagpanganak ang inahan, wa joy bayad-bayad bisag ang anak. Karon lang ni og dili lagi nimo bayad, manghulbot ko gamit ani ron. Mingaw man, aha na puga ni mga tawhanaan eh. Ayo! Ayo! Wang iseng! Mingaw man, aha ka ni mga tawhanaan eh. Uy! Mother! I'm home! Wajud kita na ko, oh. Dong! Paluba ka? Kaming bataan ni ba? Wajud manners and right conduct, oh. Dong! Asa man imong inahan? Mama? Nalakaw si mama? Asa gi ka nimong mama? Sa pagkabata. Pagtarog tubag ha? Dako na biya kaninyong utang, wa may bayad. Kano sa man tumuli mong mama? Inahan nga mobalik ra ko ha. Pandama og 20 mil. 20 mil? Agay! Ay, nananjog ko sa ako ang paninglan nga balay, oh. Masuko ra ba ni paninglan? Nginara ba dyan anak nga murmang lubaay og dagway? Pero bahala na. Dako-dako mo guning kurta aba. Ay sabi, ganun na may naningil dere. May stress na po na akong lubot, ani ba? Di gini pwede. Bantay mo sa kong anak. Ayo! Wang iseng! Gawas na dire, Bek. Maningil ko. Ayo! Usa maningog may maningog? Walay uso tubag dire? Manakay ka natulog ko, paluba ka! Yasa, na po diring miyot, oh. Asa imong inahan? Patay na! Pagtarong na gud miyot. Kida ko kitugutang imong inahan ba? Aw, balag lang, para dati ka malubaan. Balik ko niya ha. Balik ko kingon sa imong mama. Kida ko na kay sa utang. Ha? Samo ka utang-utang. Tak, dali, dali. Mama! Dali, Aragod. Naglagot ako ng maningilay dere ba? Dako kay kugutang na. Tanglubaan ko na. Sila tanan ma? Pila may reward? Oh, sila tanan. Kaya naglagot ako ng siblik balik dere. Okay, noted. Pamalik pa mo. Mga tagam dyan mo. Napay kolektor. Nak! Nak! Uma, namalik na sila. May bagong customer. Buha ka buok. Lubaon pa na ma? Siguro nga maliog ha? Okay, noted. Very good sa mga anak, oy. Lakaw, lakaw. Ayo. Ayo. Ayo, meningil me. Karon lang yun maron. Be, lubaon be. Yes! Mission success, mama! Nak, asa man duha? Patay na! Good, good, good. Napay duha. Ako'y bahala, mama! Gigapoy na dyan ko sa balik-balik kaning balaya ni ba? Nagpadulong na, lubaan yun ti karon. Patay na, isa na lang, mama! Mother! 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 Nya, kumusta to maningilay nga stick ta? Wala na, patay na! Apa to isa? Kato masakiton. Okay, isa na lang. Akong reward, mama, ha? Patay na, wala maningilay. Mother, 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 mother. Uy, nya, kumusta man? Wala na, patay na sila tanan. Good, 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 good. Taisa, akong reward. Kabot. Ay, ako anak. Uy, dali ba kay hati ka? Mama! Kabot ay. Karon lang ka, wala ko reward, ha? Agay! Maglabanan na. Da, patay lagi.